September 10, 2022. Ikakawha agtulo nga semana sulod sa tuig. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Busa mga igsuon, ayaw kamu pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisulti ko kini kaninyo, ingon nga mga tao nga mabuot. Kamunay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan ining maong kupa, nakigambit kita sa dugo ni Kristo. Ug matagkaon nato sa pan nga gipikas-pikas, nakigambit kita sa lawas ni Kristo. Kay may usa lamang kapan ug bisan daghan kita, usa lamang kita kalawas kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Huna-hunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Wala ako magingon nga may bili ang Dios-Dios o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios-Dios. Ang gipasabot ko mao nga kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo, gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong moinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo ug sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kananan sa Ginoo ug sa kananan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubuho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Kanimo Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayig. Unsay ibalos ko sa Ginoo tungod sa tananiyang kaayo kanako? Magdala akog halad nga bino ngadto sa Ginoo aron sa pagpasalamat kaniya tungod sa pagluwas niya kanako. Kanimo Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayig. O Ginoo, ihalad ko kanimo ang halad sa pasalamat ug magampo ako kanimo. Tumanon ko ang gisaad ko sa Ginoo at atubangan sa tanan niyang katawhan. Kanimo Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdayig. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Dili makapupo og igos gikan sa sampinit o ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tao nga muduol kanako, unya mamati sa akong gisulti ug mutuman ni ini. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya glawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod.
Apan ang tao nga namati sa akong gisulti, ug dili mutuma ni ini, mahisama sa usa ka tao nga nagtukod og balay diha sa yuta, nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag ni ini ang baha, napukan dayon kini ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga pag-ampo sa katawhan. Aron mamunga kitag maayong mga bunga, gikinahanglan nga dili kita mubulag sa punuan nga mao si Kristo. Diha kaniya, pangayuon ta ang atong mga kinahanglan, busa muingon kita. Ginoo, paminawa kami. Nga ang simbahan kanunay mabag-o ug maputli sa mga pulong ni Kristo sa Ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga kadtong anaa sa gahom, magiyahan sa kaalam sa paghimog mga hukom ug sa paghanay sa mga nagunang buluhaton, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga ang atong pagsimba, nagtimaan sa atong pagkamatinud-anon ug kasibot diha sa mapaubsanong pagpangalagad sa Ginoo ug sa isig kaingon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga makahatag kitag paglaom sa mga maluyahon ug kahupayan sa mga masakiton, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga ang mga nangamatay makapahulay na karon kauban sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Dios among amahan, nasayod ka kun unsay maayo alang kanamo, kuhaa gikan sa among mga kasing-kasing ang mga kayugot ug panalangini ang among paningkamot sa paghigugma sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen.